If there's one more gift I ask of you, Lord, it would be peace here on earth. Brothers and sisters, unsa di ay kining kalinaw? Daghan sa tuwa ang maglibog kung unsa bagayod ang tinuod nga kahulugan. Ining gitawag nato og peace. Tungod kay ang uban moingon man nga ang tawo makabaton og kalinaw kung wala siya'y kontra. Mabagyod ni ang tinuod nga kahulugan sa kalinaw? Or unsa man gayud kaimportante kining kalinaw sa matag usa kanato? Kung atong nga nahinumduman nga sa dihang nabanhaw ang atong Ginoo, ang pinakauna nga mensahe niya ngadto sa iyang mga apostoles mao ang kalinaw maanaa kaninyo. Wala siya nangumusta una, wala siya magsulti og daghang mga pulong, hinunua iyang gipaabot ang iyang kalinaw ngadto sa iyang mga apostoles. Ginaingon sa usa ka panultihon, true peace is not the absence of conflict. Ang tinuod nga kalinaw wala maghawa sa posibilidad nga adunay panagbangi. Gitawag kini og gigamit ang not absence of conflict tungod kay daghang mga tao nga for the sake of peace matud pa ilahang i-disregard ang kamatuoran. Dili na lang kumusulti sa tinuod kay aron mahimo kong magmalinawon. Kay kumusulti ko sa tinuod, magubot naman hinon. Mao kini ang usahay mga misunderstanding sa ato ang huna-huna. Apan atong hinumduman nga ang pagtabon sa kamatuoran wala maghatag og tinuod nga kalinaw ug kagawasan. Ningon si San Juan diya sa Juan 8:32, ang kamatuoran mao'y maghatag kanato og kagawasan. Ug kining maong kagawasan mao kini ang maghatag kanato og tinuod nga kalinaw. Kini di ay paghisgot nato og kalinaw, wala ni mag-compromise sa kamatuoran. Peace must always, no, ang kamatuoran, ang kalinaw kinahanglan nga nagauban og nagduyog sa kamatuoran. Dili i-compromise ang kamatuoran aron makabaton ta og pansamantala nga kalinaw. God bless. Maayong adlaw.